Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining ako suwat suliran. Tawgan ko ninyo sa pangalan nga Guying. Hingkod ang pangidaron. Ulitaw. Pero may uyab na ko. Usa ko ka security guard diri sa Ormoc City. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong problema sa pagkatuog. Aron inyong hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Go! Kinsa man nagkuyog mo gapon? Gahapon ba? Lain sa gitugnaong, gaw. Unya, mubuok pa siyang buhok. Di ba nga taas man tong buhok ang uyab ni mong katong kisingan to, Giselle? Nagkaputol siya buhok, gaw. Aw, mao siguro na usab ang naong ato. Ha? Pero, tsabihon man tong bayhan na, gaw. Nanambog na si Giselle? Unsa? Teka na ni mag-istorya gaw eh. Basin may makadungog nato nga nagsulti ta. Ha? Musulti noon ni Giselle? Ay pa, kaya nga nun di eh. Ay ay, husto ko sa kong duda, gaw. Nagduda ka naman di ay. Dakan pagi kag istorya. Nasa ato pa. Oo. Oo na. Lain to na kung uyab. Napangas ka. Nga na nanguyab ka maglain, gaw, nga naa naman kay uyab. Kagwapang Giselle ah. Sa man ka eh. Di ta lalaki ana kung usa ra atong uyab. Unsa? Ana din na? Ay, baw ba ako nga. Kaila sa mo ni Giselle. Friends mo. Kasi ba yung musulti ka ha? Uy. Gaw, nga ano man taong gilisan man ni mo si Giselle lain, uy. Kilisan gud. Wa man. Gipunan lang. Unsa? Oy, Goyeng, may lain man kuno kang uyab. Ha? Sus, kinikid si Ikaw Efren oy. Mitabi gini mo ma? Oh, may gaani kay ako'y gitabian. Dili ang imuhang uyab. Sumbagan ko gini siya kung si Giselle na iyang sultihan. Naunsa man in taon ka? Kamao naman ka magbinuang og babae do. Kabuhutan anang Giselle, unya imong binuangan. Mama sa doy. Nag-explore man ko ma. Ha? Usa explore Gisuway ba? na nako. Kung unsay feeling sa duha ang uyab. Nindot man di ay. Unsa? Exciting kay ma. Kay ako mang i-schedule ang pagpamisita nila. Aligri lagi kayo. Exciting lagi. Ha? Dangkol ba ba? Nga basi magkadungan sila nga manginahanglan ako. Uy, Ginoo ko, hoy paminaw hagoy ang paminaw. Nagduha-duha kag uyab, no? Na, matunga kig yung tawana ka. Dong, kunwa na kay gusto anang Giselle. Pagbuwag mo klaro, oy. Ayaw yung taon na sig binuangi. Kay kaliwat baya na sila og mga mamamarang. Unsa ma? Di ba, tagadapit man na sila sa ilang ester. Na, daghan ang mamamarang dihang dapita, oy. Og usa na ang mga kaliwat anang Giselle. Ang mga apuhan nin taon ni Ana. Tuo man taon ka ana mo eh. Computer age na ron, wala na ron. Na, ingna lang gyud ko anang wa na'y barang. Nga no gumawa na kunaa pa ng ilang kaliwat. Ha, masuway ka unya ha. Wa man gani siguro nga kanas Giselle kamao nang mubarang. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Di gi kumutuo niya ng barang-barang. Kung naman na sa unang panahon, sa una ra to. Og wa na na karon. Mao nga padayon ko nga naglumpong og duha ka uyab. Apan, ingon pa nila, nga way aso nga makumkum. Nahibaw-an gid ni Giselle ang tanan. Ug unya, Nga nang nakahimo ka man ini nako, Guyeng. Nagmatinud-anon man unta ko nimo. Kuan ka lang, Giselle. Mura ni mo'y kasulti ha? Ah, kuan ka na? Pasaylo ako, Giselle. Magod ka ng pasaylo ako, pero ikaw man ang kumahal. Ikaw man ang love nako. Kuan lang, natinta lang ko. Linyas mga lalaking bakakon. Day, Giselle, Mao gyud mo mga palakero, oy. Natinta lang dayon rason. Tinuod bitaw. Ikaw nga akong mahal. Ikaw nga akong love. Kung tinuod pang mahal ko nimo, Guying, dili ko magkahimo ana nako. Maong magmahay ka ra unya ini mong gibuhat nako, Guying. Magmahay ka ra. Oh, ha? Wa na, mao na to. Barangon ka na atong kanahana ka. Ay, lagi tuo niya na mo, eh. Di ko dutla lubarang. Nanon niya unsa may nahitabo nimo ron ha nga gibuwagan naman kang Giselle, ha? Aw. Mo na'y naka-advantage kung duha ang imong uyab, ma. Hmm? Ah, murag ligid sa truck ba? Doon ay reserba. Guyeng, Oh, ngano ba gibuwagan ko niya? Napa man si Annalyn? Unsa? Annalyn ang pangalan ng ikaduha nimong uyab? Ngano man ko? Di man ko makatuog. Saan ko ang orasa ron? Gabii na kayo. Ganina ra ko naglisod-lisod din higdaanan. Di ko makatuog. Huwag ko bati ito ka. Ngano man eh? Unsa? Mao na, ma. Tibok gabi kong way tuog. Muchuti para ba ko ron? Sakit pag akong ko. Mauna na dong. Kuy, ato tagtambala na, Guyeng. Kay pasin og gitinuod ka sa imong uyab. Unsa, ma? Oy, gipanagkot ka man og babae. Unsa? Hasuron jud ka ani niya to. Dihi jud ka ani niya pakatulkon. Unsa? Matay lagi mo tuo ba ko og mga ingon ni ana? Anang mga patuo-tuo sa mga katigwangan? Mao nga nagpada ko ninyo og suwat kay nahibaw ko nga may tinuod gyud nga hinungdan o diferensya sa akong panlawas. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Dili ko makatuog og maayo. Unya bisan wa ko'y klarong katuog, di man ko dukaon. Unsa may tawag ini? Mao ba ni ang ilang giingon nga insomnia? Ikaduhang pangutana. Magsakit na lang ang akong uo sa pagpaningkamot nga makatuog ko. Apan lisod gyud. Dili gyud ko makatuog. Dili ko dukaon. Kini pagsakit sa akong uo, mao ba ni ang gitawag nga migraine? Maka-migraine diay ning kuwang tastog? Ikatulong pangutana. Nagpatambal ko og binisaya ba? Ang ingon sa tambalan, kay gipanagkot man kuno ko sa akong uyab nga akong gibinuangan. Tinuod ba guna? Ikaupat og katapusan. Unsa may akong buhaton aron nga makatuog na ko og tarong? Kay kung makatuog ko, gamay ra, putol-putol. Unsa may tumaron o kauno nako aron nga mabalik ang nindot og straight na kong pagkatuog? Palihog tabangi og tambaki ko. Kini ang ako suliran, Guyig. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Ane na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usa man ako ka medical doctor, ako motambag sa mga problemang punto medical, usa man ako ka psychiatrist, usa ko motambag sa mga problemang psychological, emotional ug behavioral, ug tungod kay usa man ako ka drug addiction specialist, ako motambag sa mga problema mahitungod sa ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o diri ba sa among buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Sorry kayo bisan pa man og naay mga kakulian, pero padayon lang gyapon kami mangitag pamaagi nga makapadayon sa pagserbisyo kaninyo sa kahanginan. Akong partner sa Attorney Ellen Agyoy, kuan sad, importante kayo nga giatubang sa karong mga panahon na, so dili sad ta makauban karong adlaw, no? Gikan ko long vacation, so for the past days, for the past weeks, puro legal ang mabati ninyo, no? Nagbakasyon ko dugay-dugay. So naning balik na ko karon nga padayon sa atong programa sa Kini ang Akong Suliran. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga "Allow your brokenness to open a passage in your heart." Ha? Eh wa man gyoy sayon aning kinabuhi, puro man gyoy nilisod, no? Naa gyoy mga panahon nga madismaya ta, madiscourage ta, pero padayon lang gyud gihapon ang atong mga katuyuan aning kalibutan. Whatever you do is for your happiness, mahappy ka, go. As long as it is not against the law. Okay? Mayong pagpaminaw di ay, no? Di ako inatubangan diri. Mga taga Sulop, Davao del Sur, no? Si Pe Arcilias, Iberus Arcilias, Iris Azores, Ezekiel Giniston. Si Mr. Torre Laranya diya sa Binabag, Pinamungahan, Cebu. Ang atong mga listeners sa abroad, si Tismel Caballero Barliso ug si Melanie Kimpan Albero, no, diya sa Dubai. Maayong pagpaminaw diha, no? Ang mga taga Ormoc City, bago lang ko dito sa Ormoc City kay diha mo gud pug ko mosakay going back to my hometown sa Sugod, Southern Leyte, no? Maayong adlaw din yung tanan diha sa Sugod, Southern Leyte, no? Hinaot ko nga okay ra ang atong mga ning file og certificate of candidacy diha. Good luck to all of you, no? I hope nga hapsay og malinawon kining atong maabot nga piniliay karong sunod tuig. Alright, so ang atong magtatapo karong adlaw si Guying, 25 years old, taga Ormoc City, no? Single ni siya. Nya may tungod kini sa iyang mga problema sa murag pagkatulog ba ni niya, masa nabati to sa drama. So unang pangutana ni Goyeng: "Dili ko makatulog og maayo. Unya bisan wala ko'y klarong katulog, dili man ko dukaon. Unsa may tawag ani? Mao ba ni ilang giingon nga insomnia?" Oh, well, Goyeng, kining insomnia sa medical term, which means dili makatulog for some reasons, no? Ako lang klarohon na, 25 years old ka, wa ka nagsyabu, Goyeng. Ano ako, murag joke pero murag tinuod ha, kay daghan ko mga pasyente nga di makatog, bisag pila ka adlaw way tulog-tulog pero naka-drugs, no? Hopefully dili ka usa nila, no? So, daghang mga rason nganong dili ka makatulog o dili ta makatulog og tarong, no? Daghang kag huna, you are kaning nag-take kag mga something nga dili makaduka. Unsa may mga dili makaduka? Kaning coffee or anything nga naay caffeine, no? So dili gyud ka dukaon ni ana kung mag-take ka og caffeine, no? O kanang akong balikon kini mga nagasyabo, dili ni makatulog sila, dili siya mo feel og tulog. Sa pa may laing rason ngano nga dili man ta makatulog? Ka stress, anxious, no? Or uncomfortable ka sa imong ikatulgan, ha? Daghang mga bed bugs na, daghang lamok o saba ba tungod kay duol ka og highway or nabari karaoke diha nga magbuntagay halos og patukar, siyempre madisturbo ka, no? Unya akong balikon, o baka nagtake og mga alcoholic drinks or caffeine or di wa ba kay mga psychological problems, no? So sa akong pag-practice diri sa Sugbo, kay mao man ni kasagaran nga mga reklamo sa akong mga pasyente kay psychiatrist lagi ko. So moresita ko ani nila og mga tambal para nga mga kurhian nga nganong di sila makatulog. Moresita ko mga ako lang hinganlan di siya on the air, but I'm sure dili mo makapalit na ni without the doctor's prescription nga yellow pad. Kining gitawag na mo Zolpidem or Stilnox, Ambien, Benadryl, mga benzodiazepine nga mga tambal like Librax or rather Librium, Ativan, Valium, Xanor or mga antihistamine, no? Makaduka sa ni mga antihistamine like kining mga Hismanal, Cetirizine, makaduka pa gyud na siya, no? Makaduka na siya, no? So ang sakto man gyud natong tulog gyud is 8 hours plus minus, no? Kay ingon man gud tong among maestro sa among pag-eskwela nga ang para kuno nga nindot ang atong kinabuhi, atong balansihon ang pagkatulog, pagtrabaho ug paglingaw-lingaw. Di lang po kay pirmi ra ka naglingaw-lingaw. So 8 8 8, kay tulo man na ka 8 ang 24 oras, no? 8 ka oras kang maglingaw-lingaw, 8 ka oras kang magtrabaho, 8 ka oras kang matulog. Okay? So, kung ingon ani ang imong problema, akong balikon na kining you do light exercise, unya you may take katong akong ipainom mga tambal, unya minimize intake of caffeinated drinks, unya kung mahimo lang, minimize sitwasyon nga maka-stress sa imo, kay maunay posible nga usa sa mga hinungdan nganong dili ka makatulog. Ikaduhang pangutana, magsakit na lang ang akong ulo og pag paningkamot nga makatulog ko apan lisod gyud ko dukaon. Kining pagsakit sa akong ulo, mao na ba ni gitawag og migraine? Naka-migraine ba diay ng kuwang sa tulog? Of course, no? Kay kita magod mura mo tag cellphone, no? Kinahanglan ta matulog para ma-recharge ta. Para ang cellphone malubat na, eh, isaksak na nimo sa outlet, no? Na i-charge na nimo. Kita pong tao, para ma-charge ta, matulog ta. Ngano matulog man ta? In order to maintain our homeostasis, para ta ma-recuperate, para ma-recharge, ha? Para ma-replenish ang energy spent for the rest of the day, for the hours ka nag-work ka, no? So kining migraine, this is a medical term which means nga naay abnormalidad sa sirkulasyon sa dugo diha sa atong head area, no? So duha ra ko man kuno ka hinungdan nganong mosakit ning atong ulo, mulabad ang atong ulo: migraine o stress. So akong balikon, migraine na mga abnormalidad sa pagsirkular sa dugo sa atong ulo. It could be either due to trauma, blood clot, infection, lesion, or unsa na may makabarada sa daloy sa dugo sa atong ulo. Ikatulong pangutana, nagpatambal ko ni ani sa Binisaya. Ang ingon sa tambalan kay sana gipanagkot man kuno ko sa akong uyab nga akong gibuwagan. Tinuod ba gyud na? Purbida. Dili po ko moingon nga wa to max correct ang Binisaya kay daghang mga suko nako, kay balo ko das Ormoc, kay sa nga diri sa among lungsod sa Sugod, daghang mga tambalan diha nga maligi po yung mga abilidad nga musulbad sa mga problema sa tao. Pero ako mo, medical doctor mo ko, murag maingon ko nga layo ra ni tinuod ingon ani, no? Kaya igibuwagan nimo ang imong uyab. Kay nanguyab kag lain. Di siguro, kuha na sa mga una kuan kanang guying. Naagi kay inon ta katong gipahingan lang nimo nga katong mga hinungdan nganong na di ka makatulog, no? Maybe under stress ka, basig magsikag hunahuna ni ani, no? Ayo na lang nag kana tagda, no? Dili na siya, wa na siya scientific basis, no? So kung ikaw may buwag sa imong uyab, panay na po kay rason, basig na nakita nimo nga kuyog-kuyog po lain, mas maayo pa nang buwagan ng daan kaysa imo ng asawa, unya diha pa mo kuyog-kuyog lain, lisod na, no? So ikaupat og katapusang pangutana, unsa may akong buhaton aron nga makatulog nako og tarong, kay kung makatulog gud ko gamay ra, putol-putol? Unsa may tumaron? Mao ta akong pahinganlan na mokabalik ag akong pagkatulog, no? Daghang magong klase sa dili makatulog na ay dili good makasugod og tulog, no? Dapoy mga tao nga dili maka-maintain sa tulog. Mo wake up sila sa midnight or early morning, di na makabalit og katulog. Mao lagi na dili na makakuan, maka-maintain sa ilang tulog na mo atog CR nya di na makabalik og tulog. Unsa may mong buhaton para makatulog ka? Kadtong mga tambal nga akong pahinganlan, unya kung you may take milk, no? Ayaw pag-take og coffee. You may take milk. Why? Because kanang milk manggod sa tryptophan. Unsa man ning tryptophan? This is one of the essential amino acids nga maka-induce og sleep. Basig depressed ka. Yeah, maybe you need to seek professional help, no? Kay usa mas mga simptomas sa mga depressed nga mga tao kanang insomnia o dili makatulog. So you may see a doctor diha sa Ormoc, no? Naaman silang Benjamin Go, maganaan man. Oh, no, sila Priscilla Hilboy, maganaan sila diha, mga psychiatrist. Ako, amo ning mga graduate sa Vicente Soto, no? Center for Behavioral Sciences, wherein ako dugay ko may hipi diya, no? So regards ninyong tanan diya sa Ormoc ni Pastor Tito Cabardo, no, nga to mga masahista diya sa terminal sa Supercat ug Oceanjet. Salamat day kayo kay nagpamasahe ko, magsulti-sulti lang ako, ingon ko sa kamasahista, "Dok, ikaw si Dr. Rene Obra, Dok, no?" Kung nung kaila man kayo, sa sige magugug paminaw nimo. So salamat kayo sa inyong masigig paminaw namo diya sa Region 8, no? Diya sa Ormoc o mga diya sa kanang geothermal power plant na to diha, no? Atoy akong naila-ila asa raman tong akong listahan oy. Kasakay nako sa barko, taga diha ko na silang dapita diha sa Ormoc City. So once again, ako si Dr. Rino Obra. Ako magningkamot ra gyud, no, bisan pa man og naay mga kakulian nga makapadayon sa pag-alagad kaninyo, makahatag og solusyon, tubag, kahupay sa inyong mga dili maayo nga gibati. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong